Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Joyce. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, Secret Love. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Baybay City Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joyce. Day Joyce, akong gitrabahoan dito sa Cebu ba? Nagkinahanglan og trabahante. Unsa man matrabaho ka? Unsa man sang trabaho aday, May? Karinderya man na. Mag-serve ka sa mga customer, unya hugas plato. Mao ba? Unya nga tong puy-an ana? Ay, way problema day, uy. Stay in man. Unsa man, matrabaho ka? Sige. Mukoyo ko nimo day. Pero manangid lang sa kunilang mamagpapa ha. Cebu? Opa, wado kog Cebu. Mag-unsa man ka dito sa Cebu, nak. Manarbaho ko ma. Kinsa may imong kuyugan? Si May pa, ako amiga. Pa, sugot na pa ha. Nala, sige. Pero pag-amping baya mo dito, ha? Opa, salamat inyo ma, pa. Nga inyo gyud kong gitugtan nga makaadto kog Cebu. Hi, te. Mo ni akong giingon nimo nga akong pasulon og trabaho, si Joyce. Day Joyce, ang atong amo, si Adeline. Hi, te. Hello. Sige na. Ipahimutang ng inyong mga gamit aron makakaon na mo. Sige na. Sige, te. Sige, te. May, dagan man lagi customer din Daghang mga on din day, uy. Dili pa na mao. Mapunan pa gina pagawas sa tong nagabang din Naapagid din na siya gipaabangan, day? Naa day, uy. Tuwa sa unahan. Unya alit mga on din Mong pangandam na lang diha. Kay sigurado yung mabisi na tain Sige, day. Unsa man, okay na ka? Okay na, day, uy. Unya, waka kapuya sa tong trabaho. Uwa man. Kaya na, may time nga makapahuway pud ta. Parehas karon naka-relax ra ta. Kaya usara ka bukang atong customer. Day, kana bang lalaki nga nagkatawa ba? Nga naman. Kinsa rin na siya? Si Carlos man na. Asa man na siya nagpuyo? Nara na din sa boarding house ni Adeline. Nga naman di ay? Nahibong lang ko ba? Kay, samtang magkaon gani siya, no? Magsigisig tanaw og salida nga cartoon. Yawa pag siya tarong ilistay. Ingon ana agi na siya, oy, basta may trabaho. Pero kung matrabaho na siya, lahi ka na yung forma, oy. Joyce. Te! Hain man si May. Dali na mo, mga una ta
Ote, magawas na ko. Daan na ba kasi may sa ubos? Oh. Hala? Si Carlos man ang nigawas siyang kwarto? Hala? Nakapurong pa naman yung tawhana. Nakailis na magtarong. Oh. Wa man managad. Kwapo man din yung tawhana kung makapuruma lang. Kalitan sa gudaan. Huy! Ay! Kuyawa na ako ni mo, uy. Abi pa na kong tuwa na kasubos. Naunsa day ka? Ano na to, lala man ka? Ha? Aw, oh, wa day, uy. Ay sus, wa good in town. Muna mag something nimo. Noon sa kadiha? Nilabay lang gani si Carlos. Ningon anak dayon ka. Saltihira gud ko, bi. Ansa man? Naibog kang Carlos, no? Ha? Ibugod taon. Kaluoy ka na ko sa kon, makagusto ko niya. Dili gitingali mahitabo nga iyang tugbangan ang akong feelings. Maayo kay nahibaw ka, anak, day. Masakita na rakit ka. Kay abingin mo. Nindot pa nagtrabaho. Professional na. Dili gid mahitabo nga lingion ka, anak. Maogi, day. Kibaw sa ko kung asa ko mulugar, day, uy. Oh, maayo hinuon. Mao gani. Nay, Joyce! Ah, Dali na mo! Dali na, uy. Mga na ta. Day, si Carlos, mukhaong tingali na. Ikasi serve niya, be. Kay busy ko. okay, day. No probs. Unsay mong order, sir? Bago ka din eh. Yes, sir. Ipagsayo na ko eh. Carlos na lang. Masa di pangalan mo? Joyce. Kinilang ako, Joyce. Joyce, Sunday man ron. Dili ka mo suroy. Nisuroy man si May. Ay, dili lang ko, te, uy. Manglaba pa ko kay nakoy daghang labanan, good. Ay na, sige. Ikalay bahala din ha. Kay madto kong lapu-lapu. Doawon ako tong akong anak. Sige, te. Tekan-tekan yung kog bulingon da. Oh. Hala. Tama sa nagbulingon si Carlos. Manglaba ka? Oh, manglaba sa day ka? Punta. Pero, kunya na lang eh. Okay naman good kung magdungan ta. Dako bitaw og space ang labanan. Bitaw. Sige. Okay naman ka. Okay ra, uy. Sige. Magdungan ang tagpanlaba. Mayos rin noon nga. Nako'y kadungan aron wala eh. Nako'y kasulti-sulti. Mao ba? Nagkasulti-sulti gani mo ni Carlos? Oh, day. Unya? Okay naman siyang ikasulti, day. Kinahanglan lang yun imo siyang unahan. Na, masigasan na napaingon na yung panagsuod, ha? Basig, may gugma kang Carlos, ha? Saba, uy. Joyce, pakanara ko daan kay mulakaw ko. Asa man day ka? Dako malaki ng bag ni mong da. Upauli ko sa mua sa buhol. Ha? Ato na kas buhol? Dili oy. Mubakasyon ako dito pila ka adlaw. Pero mubalik din ko kay nabe din hing akong trabaho. Unya, kano sa man ka mo balik? Kwan, sa sunod adlaw ni anak ko.
Pagpalit og kalamay, Bi. Ako lang kang bayaran. Oh, sige. May problema. Day, Diin man eh. gikan man ning Carlos. Ang imuha ko na nagipapalit. Naana din siya, day? Naabot naman siya. Pero, duty naman. Wa masagog kaganiha pag abot niya. Na makagipalit. Ako raw niya siyang bayaran ini, day. Ayun ako bayari ato eh. Ha? Nga naman? Ako na itong pasalubong mo. Pag sure, uy. Lagi. Sige, good. Thank you, ha? Ha? Mupauli na kas ato, day? O, Day. Papaulion ako sa mga ginikanan, uy. Wala magoy makatiman nila. Mao ba? Ikaw, ganahan pa ka din, he? Dinhi na lang ka. Ay, mupauli na lang sa kuday, uy. Dugay na sabi kayo kung wa makauli sa ato. Sige. Mamauli na lang ta. Pila na kabuan ang nakalapay. Sukad nga na uli ko din sa amo. Nagtuog yung kung nakalimot na ko ni Carlos. Pero, wa pa man di ay. Isa mo taman hinuon ang akong kamingaw niya. Gugma na kining akong gipati niya. Daan pagidlagi ko. Manahigugma gitang Carlos. Wa din ako tuyo, aday, uy. Sa sinugtanan, okay pa man to nga. Nga friend ra ang akong pagtanaw niya. Pero sa kadugayan, nahigog man na gid ay ko niya, day. Day, tabangi ko. Unsi akong buhaton. Muni ako ikatambag ni mo ay. Siya si Carlos kung ano sa man ang imong feelings niya. Muraglain man tingali, day, uy, kung ako mag-una-una. Day, okay ra gid na. Kay karong panahon na. Ang babae na mo imong himo og first move ngadto sa lalaki nga ilang nagustuhan. Day, Pero mausad lagi. Ayaw pag-expect ka nga magustuhan sab kaniya. Dawat ako noon sa ang mahimo niyang reaksyon. o, day. Carlos, pasensya na ha. Gusto lang kong mahibaw ka nga may feelings ko ni sukat pa sa una. Bahala na. Ako na ning isanti, ha? Nireply na siya. Oh. Emoji nga okay. So, igo na ang akong pagpakabuang. Dili na ko. Kinahanglan akong makamove on. Kaya wag apoy pag-asa ang akong feelings ni Carlos. Usahay, magdahom ta nga atong magustuhan, makagusto sag nato. Pero wa di ay. Kanimo, Carlos, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makakita kag babae nga para gid nimo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.